Dead on the spot ang motorista human makadumbol og tricycad sa Cebu South Coastal Road kaninang kadlawon. Adunay live report sa Femari Dumabok. Fem. Yes, Lana, nausab sa makuyaw nga kahimtang kun kritikal ang tricycle driver nga nadumbulan sa motorsiklo. Nagbuyod tapad sa iyang motorsiklo ang motorista og nagkadugo ang ulo. Human nadumbulan niini ang tricycle nga gimaniho ni Cardo Cabanyero. Sa pakisusi sa kapulisan, parihong mupadong sa Southern Cebu ang duha. Nagsunod ang motorsiklo nga gimaniho ni Mark Agzoy, taga Barangay Buaya Dakbayan sa Lapu-Lapu. Nagsunod siya sa tricycle nga puno sa kinabkab nga bus. Susamang daplin nga misubay sa danang motorsiklo ang tricycle. Apan sa kakusog sa impact, nalukot ang ligid sa tricycle nga gisakyan ni Cabanyero. Luwas ra ang kauban sa biktima nga naghando sa tricycle. Samtang kritikal usab si Cabanyero. Base sa nahitabo nga kuan gud ma'am, damages og sa nahitabo nga kuan impact. Kuan gud kusog gud siya. Labi na kadlaw mo gud. Yes ma'am. Around 1:50 AM gud siya ma'am. Kangit-ngit sa bahin sa Cebu South Coastal Road maoy usa sa gitumbok nga hinungdan sa aksidente. Subay niini giyawhag sa dakbayan ng Department of Public Works and Highways nga sug-an ang mga national road. Samtang pahinumdum usab sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority konstitutoda sa mga tricycle driver, tricycle ug e-bike driver nga gididaan sila nga makaagi sa mga national highway. Kana mangong diyang iriyaha is ngit-ngit guna diya. So ang amog yung advice sa kuan diya sa mga motorista diya is slow down gyud. Kay wala ta kahibaw og nabay mga tawo diya nga magkuan or pedestrian. Manginaot mi nga usa ni ka eye opener alang niadtong pipila nga magkawat-kawat og sud diri sa Cebu South Coastal Road nga mutuman lang og unsay mga lagda para sa ilang kaayuhan. Sa laing bahin, gibalhog ang usa ka motorista sa Minganilla Police Station human misway og ikyas dihang gisita siya sa traffic enforcer sa Minganilla Traffic Commission alas 8 ganihang buntag. Nahuli kampa ang ginokdanay. Giulagway si Fernando Tora, 56 anyos, habal-habal driver, nga kanunay na lang masakpang wa maghilmit ang iyang angkas. Sa investigasyon sa kapulisan, nasuta nga wa kini lisensya ug wa usay rehistro ang motorsiklo nga iyang gimaniho. Lan Mato di Glen Antigua ang pangulo sa MITCOM nga pasakaan ginila og kaso ang maong habal-habal driver aron maleksyon kini og magsilbi usab nga warning sa ubang mga driver nga way pagtahod sa mga traffic enforcer o way kukahadlok nga mulapas sa lagda sa trapiko. Lan? Daghang salamat, Femari Dumabok.